Nagasad ikaw sa mga pulong mo, nagasad ikaw ka na mo, o Ginoo. Nagasad ikaw nga di mo kami biyaan, nagasad ikaw nga di mo kami talitan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan, o Ginoo. Nagasali kami sa mga saan mo, nagasali kami sa mga pulong mo, nagasali kami kanibo, kay matinod aron ka nga Dios. Nagasad ikaw nga di mo kami biyaan, nagasad ikaw nga di mo kami talitan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan, o Ginoo. Nagasali kami sa mga saan mo, nagasali kami sa mga pulong mo, nagasali kami kanibo, kay mapinod anon ka nga Dios. Mahal naman ang tanang mga butang, apan ang pulong mo, ang mga saan mo Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor King on air. Rise up and shine with Pastor King. Pastor King on air. Pastor King on air. Pastor King on air. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanan to makaigsunan sa tanan to nga mga tik paminan din sa Shine FM 95.9 og diri sa atong nga Facebook Live. Good morning, good morning, good morning, and happy day kanatong tanan mga kaigsunan ko sa tanang kasunod og naminaw. Enjoy and stay blessed mga pinangga din sa Shine FM 95.9 og sa atong nga Facebook Live. Paki-share sa atong nga live mga kaigsunan kay aron mabatian madunggan ang mensahe sa Dios nga makalangit magtudlo sa kamaturan aron kita mahimong gawas nun, aron mahimo kita igsuon ko nga andam sa pagbalik sa Ginoo. Kaliwala sa kapanahunan igsuon ko ang Dios maayo. Kaliwala sa unsa may sitwasyon sa kalibutan ang Dios nagpabiling maayo ngadto sa iyang mga katawhan. Okay mga kaigsunan, paki-share sa itong live ining oras ug takna sa kabuntagon pulong sa Ginoo inyong madunggan og mabatian. Be happy lang yun mga kaigsunan kay ang Ginoo maayo kay sa tanan nga panahon sa tanan nga oras. Og di ta mo hunong, di ta mo undang pagwali sa maayong balita nga si Kristo mao'y mangluluwas, manunubos og siya ang Dios nga naghatag sa kinabuhi nga walay katapusan ngadto sa iyang mga kaanakan. Kung mutuo ka, mudawat ka, magkinabuhi ka nga balaan putli matarong sama kaniya, ikaw iyang pagadawaton, ikaw iyang paghatagan sa kaluwasan. Kaninyong tanan nga nagsunod na minaw dire sa frequency nga 95.9 og sa bisan asa nga dapita sa nasod og dire sa ato nga Facebook Live. Good morning and happy day mga pinangga. Happy day.
Ipabot ang inyong mga mensahe kay ning hatagan sa pagtagad. Mga mensaheng makalangit mga kaigsuunan. Og sa tanan nato nga mga pinangga diha karon nga walay hunog, walay undang. Nga nagapamati mga kaigsunan. Ang uban wa siguro kabati kay murag walay kuryente ang nagkadaiyang dapit karon. Pipila sa mga kabukiran walay kuryente tungod sa atong nahiaguman nga bagyo mga pinangga. Diri pod mga kaigsunan wala po'y kuryente. Wala po'y kuryente diri sa amo nga barangay mga kaigsunan. Ito raning milabay nga adlaw mubalik pero mawala ra pod dayon. Manang pasensya sa ato nga mga viewers sa medyo ngit-ngit ang atong studio. Kay wala man ni nakakonek sa atong solar mga kaigsunan ning atong suga. Maning kanira nakakonek kinira mga atong mga gamit diri sa sulod ang uban. Ato ang computer, ato ang laptop, ato ang mixer o ang wifi o uban pa. Pero ang suga wa siya maapil. Munang gulungit-ngit og jutay mga kaigsunan ha. Morning salamat sa Ginoo. Kumusta mga kaigsunan ko nga nagsunod og naminaw. Sa atong pagpadayon mga kaigsunan mohimuon na kita sa mga pag-ampo tungod kay mao ni ang nindot og tahom kay nato nga pagahimuon mga kaigsunan. Amahan mo nga langit nun, salamat Lord ining oras ug takna sa kabuntagon, imong pulong nagahatag kanamog paglaom. Kami Lord magpadayon sa unahan sa pagbuhat sa imong kagustuhan. Salamat ining kabuntagon, dili hadlang ang unsa may sitwasyon sa kalibutan aron mapadayon ang buluhaton nga makalangit. Salamat Lord sa tanan naglantaw ug naminaw nga din ikaw ang Dios maghatag lag kalinaw sa ilang nga kinabuhi, mahimong tin-aw ang ilang nga kaugmaon sa pagtuman sa imong kagustuhan. Salamat Lord ining kabuntagon, Dios ka nga maghatag og kapasayloan sa mga kasalanan o sa mga dapit Ginoo nga apektado sa bagyo. Ikaw ang Dios sa langit maghatag kanilang kasulbaran sa unsa may ilang gikinahanglan. Lord, ikaw ang Dios sa langit magproteksyon sa mga tinuod nimo mga katawhan. Salamat Amahan ining kabuntagon akong ginatugyan ginasalig kanimong tanan pinagi si mga anak nga mga Kristo muluwas. Amen og amen. Salamat mga kaigsunan. Okay, atong tagapagtagad ang inyong mga mensahe. Taliwala sa mga maulanon siguro murag wala na ulan patak-patak lang. O ang hangin nagpabilin nga hinay-hinay ra dili sama sa uban nga lugar nga grabe ka kusog. Yang kuryente wa pa gid mabalik until now mga kaigsunan, murag kagabi pa ni. Manang ngit-ngit dire mga hinanga. Ang ngit-ngit atong live o gamay kay sama sungging na wala ni mapil sa ato ang kuan. Sa atong solar setup mga kaigsunan ang suga dire kanilang kahayag sa hayag nga gamay o kining sa computer. Mora ni naghatag gamay ang kahayag. Okay, ato tagapagtagad kining mga mensahe nga miabot mga kaigsunan. Good morning diyan ni GP MT Himina. Good morning Pastor Kim. From Cebu City, request kog awit nagugma kana Pastor, God bless. Gikan ni Brother Roel Sanipa, good morning Pastor, kumusta? Okay ra kayo? Gikan ni Dong Reinhardt Puente, sa blessed morning Pastor, kumusta? Request kog in case kog magpaabot watching Cebu City. Tisa Labangon, salamat gikan ni Brother Nilong Janjan Villeres. Good morning Pastor Kim, watching here in Baez City. Salamat sa itong mga kaigsunan o lain pagyod nga mga mensahe itong tagaan o pagtagad. Good morning Pastor, pa-shoutout ko ni Ryan Makilang, Pastor Ryan Makilang o sa iyang kauban, Bro John Ray Jasper, ni Keberjan o ni John Paul, ni Rinrin, ni Clifford, ni Duna, ni Wendell, ni Chiri. Belated wedding ni Sir J and Winnie Lynn Antiniero, family diha sa barangay Villegas from Junji sa barangay Nagsahan. Padayon sa pagpabot sa inyo nga mga messages mga kaigsunan kato ni tagaag pagtagad. Atong ianda mga awit nga inyong gi-request bason og inyo ning mapaminaw. Pero wala di rin inyong awit na di ginato ma-play. Okay, awit sa gugma ato ni tagaag pagtagad mga kaigsunan ha. Og mosunod nga awit nga paborito magapaabot atong sulayan og naabani nga mga awit.
Magpaabot ko diyang maungawit mga kaigsunan. Salamat kaninyong tanan sa itong mga pinangga nga nagsunod og naminaw ining oras sugtak na sa kabuntagon. Padayon ang atong broadcast mga kaigsunan. Padayon ang atong pagpalanog sa pulong sa Ginoo diri sa Shine FM. Bisag dulom-dulom o gamay, sige lang. Okay, salamat og padayon mga kaigsunan. Ay paabot ang mga to nga live i-share. Ito ning tagaan sa pagtagad oras nato diri sa mga walay relo alas 8:50 na sa kabuntagon. Salamat kay medyo aduna nay kining paghayag-hayag sa ato nga panahon mga pinangga. May hangin nga ginagmay og may init-init nga ginagmay. Salamat si Ginoo. Pero soban nga dapit na grabe gyud ang pagbaha, paghangin, natabunan ang mga struktura mga kaigsunan. Katong mga tagas may walang maapil, pero ang mga mugbo gyud nga mga balay naigo gyud mga kaigsunan sa baha o nalapawan gyud sa tubig. Mo ni mga kaigsunan usa ka wake up call. Hangtod kanus aba kita magmasinupakon sa Ginoo. Hangtod kanus aba kita muhunong sa pagbuhat og kasalanan. Hangtod kanus aba kita magmagahi sa tong kaugalingon. Hangtod kanus aba mga kaigsunan nga atong pakig-awayan ang Dios. Usa man ni kapag batok sa Dios mga pinangga? Usa kini kapag pakigbatok sa Dios kanunay gyung gisulti sa Biblia. Dili maayo ning mga buhata pero nagpadayon gyud. Dili maayo ning mga buhata guban pandaghan pa nga buhat nga dili may pero nagpadayon ang katawan sa paghimo nini. Kanus aba ta mohunong? Nan kundi ta mohunong igsoon way hunong ang kalamidad, way hunong ang kasakitan, way hunong ang kapaitan o way hunong ang grabing mga trahedya nga moabot sa nagkadaiya nga dapit mga pinangga. Mao kana mga kaigsunan usa kini. Kanunay na nato ning gipahinomdom kaniadto pa mga kaigsunan kanya pa bata manawag og Ginoo mapiki na. Matabunan nagyuta, lapawan nagtubig. Bahaan na, bagyo na, linugo na, giraho na. Mabot ng kagutom unya pa bata manuol og Ginoo, unya pa bata manangpit og Ginoo. Usa na bata mag-request og pag-ampo kung nanas kalisod. Pero nag-request batag mga pastor panahon sa kahayahay sa atong kinabuhi. Igsoon naabay na nawagan nga ining lugara atong iampo sa panahon nga hayahay. Ining lugara atong tabangan og ampo kay mauna naabay nagasangpit og pastor, nagasangpit og Ginoo, nagsangpit og mga alagad sa Ginoo. Wala. Panahon nga adunay mga krusada, adunay mga buluhaton sa nagkadayang barangay, daghan ba ang muadto? Pero adunay tapok mga kaigsunan prangka por prangka ang pagkaistorya. Adunay mga tapok kay manghatag og bugas. Daghan kay muadto mga kaigsunan pero mga krusada pila lamang kabuok muadto. Muna mga kaigsunan ko usa kini kapag pahinomdom. Sulay niya obserbar mga kaigsunan kung adunay dungogon nga manghatag og bugas. Perting naghana. Pero kadunay dungogon nga may krusada anang lugara anang barangaya. May namag na ay 1/4, may namag na ay 1/8, 1/16 pa. Ang muduol aron mosalmot sa maong nga makalangit nga bulhaton. Muna mga kaigsunan di gyud nato ikatingala nga may moabot nga mga problema sa nagkadaiya nga dapit. Tungod mga kaigsunan, wa tay mabasol ang atong kaugalingon. Muna mga kaigsunan, painomdom na tong tanan kanus abata mo duol og Ginoo. Kanus abata mo pailalom da si Ginoo mga kaigsunan. Unya na ba og grabe? Unya na ba grabe na gyud nga sitwasyon sa atong kinabuhi? Unya na ba sobra-sobra na gyud nga mga kahimtang? Muna mga kaigsunan, ang Dios gugma. Muna yung ginaingon. Ang Dios gugma nganong naingon ani man ang mao nga panghitabo atong balihon og pangutana. Gihigugma ba nimo ang Ginoo?
Maingon, kung higugma nimo Ginoo, gituman ba nimo ayang mga sugo? Ora na pangutana mga kaigsunan. Kaya usahay maingon ta na higugma ta Ginoo, pero wala sa mga buhat mga pinangga. May buntag na ni Sister Mereles Villiers Lakinon. Good morning Pastor Kim, naminaw may dire sa Martela. Salamat itong mga kaigsunan. Sige, paabotag mga mana yung magtigas pa taigsoon. Halahit, inom, hujaka. Muna mga kaigsunan padayon. Siging inom, siging hubog, siging bisyo, kahilayan o guban pa. Mga kaigsunan, unsa man kahay matabang ana sa atong kaugalingon. Unsa man kahay matabang niya na mga pinangga sa atong pamilya. Munang daghang masuko, daghang maglagot kung hisgutan na nato ang bisyo mga kaigsunan. Tinuod ka na. Pag isgutan na nato ang mga butang nga makaangin sa pagpakasala, muna gingon dinhi atong daginoton ang posible nga mga butang nga makaangin ka nato o maghatod ka nato ngadto sa kasalanan. Masuko kag madili atong iwagwag ang kamatuoran. Muna gingon sa una daghan kayong pabor, daghan kayo nga okay, daghan kayong uyon. Pero pag naigo na ang binuhatan, surrender mo, distansya na mga pinangga. Pero balakag mo distansya ang tao, di lang mo distansya ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. O kana mga kaigsunan ko, tungod sa kasalanan sa katawhan sa kalibutan, maong gisilutan kini sa Dios. Tinoo, di ba? Sa panahon ni Noe mga pinangga, unsay hinungdan nga gilunopan. Unsay hinungdan nga gilunopan tungod sa grabeng kasalanan. Unsay hinungdan nga gipakanaugan o gisilot ang Sodoma o Gomora, kasalanan. Waktay nadungog sa Biblia o mabasa sa Biblia mga pinangga, nagipakanaugan og silot ang maong dapit tungod kay walay sala. Kini kay walay sala, kini kay matarong, ato ning pakanaugan og silot. Naaman igsoon ang atong mabasa, pero kini pagtisting lang sa kinabuhi sa usa ka tawo. Padayon mga kaigsunan ko, pag palanog sa pulong sa Dios desinyo nga dapit, ato kining iwagwag ang kamaturan, madayon kita nga magkinabuhi nga balaan igsuon. Sa atong pagpadayon, atong patalinghugan kini nga mga awit mga pinangga. You are now listening with Pastor Kim. Gibati ako sa paghigugma nimo, tungod sa gipakita mo nga gugma ka nako. Ingon sa dili ako mahimutan kung malayo ka nimo. Busa dili ako mobiyag ka nimo. Tinula, gibati ako sa paghigugma nimo, tungod sa gipakita mo nga gugma ka
Okay, sa gihapon nagsunod kag naminaw din sa Shine FM 95.9 og sa tong Facebook Live may buntag sa tong mga igsoon na mga naglantaw ini nga oras. May buntag ni Brother Brian Himina ug Brother Albert Himina. Salamat kay sa tanang gasunod og naminaw og gikan ni Brother Jeter. May buntag Pastor Kim og sa tanang naminaw karon ang buntag ay labi na sa atong buhi nga Dios watching in Pasig, Iloilo, Moraguay. Pinihig ang bagyo karon pastor kay kusog sa diri Iloilo. Musta man mo diha Pastor Kim? Salamat sa Ginoo Brother Jeter. Giproteksyonan sa Ginoo. Tinuod gyud murag tibuok Visayas ang naigo sa bagyo Luzon, Mindanao, murag hurot tibok Pilipinas dagway. Okay? So muna mga kaigsunan murag way gipihig gyud ang bagyo karon. Pero nagtuo ko nga may gipihig ang Ginoo mga kaigsunan tungod kay ilalom sa proteksyon ang iyang mga katawhan, ang mga katawhan nga nagsunod kaniya mga pinga. This is reality mga kaigsunan ko. Reality gyud kini og mao gyud kini ang kamaturan og di na pwedeng gubon nga ang Dios naghatag og proteksyon. So lain niyo basa mga kaigsunan ko. Palihog ko niyo post diha sa Salmo 121:1 ngadto sa 8. Okay, say di bakante diha. I-post ng Salmo 121:1 ngadto sa 8. Di say abti kay diha nga makabutang sa tong comment section. Salmo 121:1 ngadto kini sa 8. Ipadayon mga kaigsunan ang pagkasunod og pagpaminaw nini nga mga Sibianan. May buntag diyan ni Nanay Nining diha sa may Mag-ubay og sa tanang nakaabli karon sa inyo nga mga radio sets mga kaigsunan. Tulo paabot nga mabalik ang kuryente pero murag wa pa man gyud. Munang salamat sa Ginoo kay gitagaan tag pamaagi giandam kini sa Ginoo mga kaigsunan nga diin maka-broadcast sa gihapon tabi sa walay kuryente sa atong barangay. Makapadangat ratas mensahe diha kaninyo nga karon nga panahon na dili may magkumpiyansa kay pwedeng moabot ang nagkadaiyang sitwasyon nga pwedeng mo kalasog kinabuhi. Adunay bagyo, gira, kagutom, aksidente ug uban pa nga mga hinungdan igsuon. Pero mas daghang rason ng Dios nga ikaw hatagag kay gayunan kung ikaw nakita niya nga may rason pa nga mabuhi ining kalibutan na tungod kay imong kinabuhi imong gipagamit ngadto kaniya mga pinangga. Maing buntag usab ni Sister Rose Binara of Villarin. Maing buntag Pastor Kim Dalaygon ang Ginoo sa tanang panahon. Thank you for watching Sangilan James sa tanang gasunod og naminaw diha. Padayon mga kaigsunan sa pag palanog sa mensahe sa Dios. May kay murag maklaro-klaro raman day mga kaigsunan no bisag walay suga ang kanirang kahayag sa computer o sa laptop oray gadalag kahayag na turon. Okay, salamat sa tanan nga mga viewers, sa tanan to nga mga listeners. Matod ni Sangilan James, blessed morning Pastor Kim. Salamat yan ni Brother Brian. Kumusta? Naiparinti ni mo da Brother Brian no? Himina, Brother Albert Himina. Taga Ronda ni. Ronda ba to? Mari taga Ronda ni Brother Albert. Ang kang parinti diya sa kuan no. Diya dapit sa may Ronda o sa mga ligon kayo nga gigamit sa Ginoo. Salamat sa tanang gasunod og naminaw. Og soban pa nato nga mga nagsunod ini nga mao nga programa. Pulong sa Ginoo ang atong madunggan og mabatian. Sige, kisa man tong naikuan diha Salmo 121 unong ngadto sa 8 pakibutang sa tong comment section mga kaigsoon aron mabasa sa tanan unsa diay ang buhaton sa Ginoo ngadto sa mga tao nga duol kaniya og unsay mga benepisyo kung naa ka sa Ginoo. May buntag Brother Brian, kumusta ang Cebu? Okay ra gihapon. Muna mga kaigsunan dalaygon kay ang Dios manang padayon ha. Matod pa sa ako nga nakita sa usa ka post mga kaigsunan, ang imong kwarta, ang imong kaalam og kahibalo panahon sa bagyo ug baha walay kapuslanan.
Ang imong kwarta pwedeng ano ron, pati ikaw pwedeng ano ron. Pero kung naa ka sa Ginoo, mahimo ka nga diin magmalig-on o mahimo ka nga protektado mga kaigsunan. Salamat gibutang na diri gyud ang ato ang akong giingon nga kuan diya sa Salmo mga kaigsunan. Basaha ra guna ninyo. Manunubos sa tanan nga katawhan. Pakibasa mga kaigsunan, basahan ninyo. Salmo 121:1 ngadto sa 8, ibutang man sa atong mga kasing-kasing, kay importante kay namilantaw ako sa kabukiran og nangutan na diin nagikan ang akong panabang. Mga kaigsunan ko nagsunod og laminaw asa nagikan ang atong panabang. Ang akong panabang nagikan sa Ginoo. Wala sa bisan unsa nga naa niining kalibutan na ang atong panabang nagagikan sa Ginoo. Mo na mga kaigsunan ko dili ta mo tawag og Ginoo og panahon og magkinahanglan ta. Yo say manawag ra ta Ginoo, Ginoo tabangi me, pero sa panahon sa kaharahay sa kaharuhay, Ginoo gilabay-labayan ra mga pinangga. Adunay simba, pag simba na 50, daghan na kinang 20. Pero panahon og maghataganay og mga benepisyo, perting daghana magdasok. Nawag na ta Ginoo og magka-problema, may bagyo, may baha, Ginoo in taon ko mana man din ako. Ginoo tabangi in taon may Ginoo pahunongan na ito, igo na in taon Ginoo. Mao maginetong madali mga kaigsunan. Pero pertindaghanang pastor nagwali, nagkrusada sa bisan asang napita na pay Shine FM. Gibaliwala ra, wala tagaig pagtagad. Ang uban naminaw, ang uban wala, ang ubang naminaw, wala rasbot. Ang uban wa gyud gipalong gyud. Ang uban mga suko pag maghisgot og tabako, sigarilyo, mama makaangin sa pagpakasala. Isgot pag pananggot, daginoton pag gyud. Panginabuhi man unta. Magsuko na mga kaigsunan. Wala nga tong iwagwag ang kamaturan, mga fornication, adultery, pagpanapaw, pakighilawas, gawa sa kaminyoon, pagpamakak, pagpamarang, pagpamutmot, pagsimbag Dios-Dios, ug uban pang mga kasalanan nga gikaligud-gutan sa atong Dios, gipadayong gibuhat sa katawhan. Mao kana mga kaigsoon kinahanglan iwagwag taning kamaturan, mga pinangga ining katapusang mga adlaw. Kay nga naman, kung di na ito iwagwag ba, sige basulan ta sa Ginoo. Dool na sa Ginoo samtang may panahon pa mga kaigsunan ha. Dool sa Ginoo samtang may panahon pa. Aron di ta magmahay mga kaigsunan ko, maabot ang tumang kalisdanan. Kay nga no mga kaigsunan, pagkapait sa atong kinabuhi, kung di nato doolon ang Ginoo. May buntag diha ni Sister Manilyn na sa Dagnot Lerrado. Thank you for watching. If my people humble themselves and pray. Nanawag akong katawhan magpaubos siyang kaugalingon ug magampo mangita siyang itsura. Mubiya sa ilang kasalanan. I will hear from heaven. Ikan sa langit igsoon. Forgive them. Maghatag og kaayuhan sa yuta, maghatag kaayuhan sa nason. Hear from heaven. O kana ang saad sa Dios mga kaigsunan. Kanos apamanta mo sangpit sa tinuod nga Dios. Onya na ba o grabe na? Naay simbahan diha si mong duol nganon di ka mo simba. Mahadlok ka kay maigo ka, mahadlok ka kay matamaan ka. Pero wa ka mahadlok, maimperno ka. Wa ka mahadlok. Igsuon ko sa silot nga mas grabe pa. Daghang tao mahadlok nga mabikil ang iyang bisyo, ang iyang inom, pagkahinabako, pagmama, ang iyang pagkatsismoso, ang iyang pagkabuhat o kasalanan, pagpumababay, pagpamalalaki, pagpanapaw, pakikilawas, gawa sa kaminyoon, ug uban pang kasalanan nga gibuhat sa tao. Mahadlok maigo, mahadlok mabuyagan, mahadlok matudluan, mahadlok masakitan, pero wala mahadlok sa grabing silot sa Ginoo sa mga taong nagbuhat niini. Wa ka mahadlok ana igsoon. Kay timan nini walay taong isog dinhi sa kalibutan nga dili mo tiyabaw dito sa linaw nga kalayo.
unsa ta karong kaisog, unsa ta kaambisyoso, unsa ta ka-arrogante nga tao. Daghan tang gipasakitan, daghan tang gidaot, daghan tang giloto sigson ko. Sultian ti ka sa tinuod, di gyud ka magdugay kung magpabilin ka niining kalibutada nga maghimo niya ng ngadto sa imong isig ka tao. May silot kang paabuton igsoon, pero mauni ang imong buhaton aron di na moabot sa imong kinabuhi. Pangayog pasaylo duol sa Ginoo. Duol sa Ginoo igsoon nga mapainobsanon kay ang Dios naghulat kanimo, nagpaabot kanimo. Biyai ang mga bisyo kahilayan, biyai ang tanan nga kasalanan nga imong nabalaan. Undangan na. Tungod igsoon ko, grabe ang hitabo sa kalibutan og napaylain aning moabot igsoon. They seek my face. Dili kay kinilang nga mao nga kahimtang, dili kay kinilang nga mao nga sitwasyon, may daghan pang moabot. May daghan pang kalisdanan igsoon ko. Nga ato nga mapaabot. Muna mga kaigsunan, timan kung ikaw nagbuhat og kasalanan, ikaw may mapaabot sa unahan. Kung may gihimo ka nga dili maayo karon, imo nang mapaabot sa maabot nga panahon. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken land. Lord, we bow one knee, we humble ourselves and pray. Lord, we seek your face. Wala man kaigsunan kung di ta magligon ining panahon na, di na to himuon ang pinaka-the best para sa Ginoo. Di ta mohunong sa kasalanan, magpabilin ta ngayon ani mga kaigsunan ko. Wa tay mapaabot nga maayo gikan sa Ginoo. May buntag ni Pastor Rizzy Baldonado nga naglantaw ining oras ug takna sa kabuntagon. May buntag kanimo Pastor. Heal our land. Ang Dios maayo sa tanan nga panahon, sa tanan nga oras mga kaigsunan, og nagtuo ko nga naa siya himuon og naa siya buhaton diri sa ato nga mga kinabuhi. Ayaw niyo og langana og dugaya ang pagsunod sa Ginoo nga matinud-anon. Usahay mga kaigsunan ako nakita. Daghan nga mga katawhan kung adunay mga pastor magwali sa kamatuoran dayog kuminto. Gidaginot nga nung gi-appeal pagyud na. Kung imong tan-awon igsuon pagpaniguro ni. Kung imong basahon ang balang kasulatan, klaro kaayo mga butang nga makaangin sa pagpakasala. Dakog tendency nga makaangin ni sa pagpakasala. Unang kinahanglan igsuon nga atog yung iwagwag ang kamatuoran. Kaya usahay, grabe nga to ang pag-amping nga dili mahiubos ang tao, di masakitan ang tao. Yes, wala siya mahiubos, wala siya masakiti. Pero mangutana ko kay wala siya mahiubos, wala siya masakiti, malangit siya. Unsaon niya pagkabalo sa kamatuoran kung dili isulti? Do you think igsuon ko nagbasa nagbiblia? Daghan man ganing Kristohanon nga dili himasag Biblia, halata man kayo. Daghang Kristohanon dili himasag Biblia, gaangkon nga Kristohanon dili prayerful, dili himasag Biblia, klaro kay mga kaigsunan. Kana ganing King James og NIV nga version, lumpungon pa man gani. Muna mga kaigsunan ko, unsaon pagkabalo niya sa kamatuoran. Kaya mga katawhan karon kalabanan gahulat ra gyud. Gahulat ra gyud igsoon, anak ka sa simbahan gahulat ra na. Galista-lista to dia sa notebook pero inig ko man biyaan ra. Walay tay makita nga pagpaniguro mga kaigsunan, maining pulo nga ditso na tong iwagwag. Aron iyang masabtan diretso, igo na lang siyang mutulon. Kaya usahay mo basa pa siya sa Biblia o nagdi pa kakita sa bersikulo, gikapuya na, di na. Di pa niya masabtan, maining direct to the point mga kaigsunan. Nga klaro ang usa ka tawo nga dili moundang sa pagpakasala, kamatayon ang iyang padulngan. Munay klaro. Apan ang tawo nga maghinulsol, mubiya nining tanan,
muduol sa Ginoo, mapainobsanon, dawaton siya sa Ginoo, ang langit mo abli kaniya. Una makaigsoon kitang mga Kristiyano dapat maniguro ta, dili ta nang kuan. Kanabit ang murag magakin-akin rata sa pagsunod, walay kasiguraduhan, wala gitudlo sa simbahan, mahadlok. Kay basin niyag mahiubos. Muna makig sa mga bisyo, kahilayan na inom, uguban pa, wala gi kay nagitudlo sa churches nga naman. Mahiubos niya, masakitan niya. Mangutana ko ni mo igsoon. Kay wala ni mo nagisulti, makapaniguro ka nga malangit na siya. Wa pa man gani sigurong malangit og nga imo nagisulting kamaturan sa mo, nagigwala kabalos kamaturan. Kay timanig son kung imong tan-awon ang Bible, the truth will set us free. Now, unsaon niya pagkabalo, unsaon niya pagkahigawas kung walay truth. Now, ang kamaturan usahay tabunan kumkumon. Kay gusto ha mahadlok tang ang biyaan, mahadlok tang mubanhil og simbahan, mahadlok tang mahiubos. No! Kung maunang mahadlok man tang mahiubos siya mga kaigsunan ko, dili man nasayop nga basig nga proteksyon tang nga mahiubos ug uban pa. Mahadlok tang mo palayo. Pero igsuon, giyon sa nimo pagsiguro nga siya nagpaduol nimo mlangit. Ug giyon sa po nimo pagsiguro nga siya malayo nimo maimperno. Wa ka masay digsuon dito siya sa pagpalayo niya nakarealize siya nga sayop day ang gihimo. Pero ang nakakuyaw, duol siya nimo, kuyog siya nimo, wa siya kabalos kamaturan kay imong gitabunan, inom-inom gamay, besyo gamay, tabako gamay, mama gamay. Hala sige, okay ra kay si pastor. Sige padayon rata. Pag resulta igsuon ko, ikaw mo'y nabasulan kay wa na mo gisulti ang kamaturan kay nahadlo ka nga siya masakitan. You are now listening with Pastor King. Sa akong pagtuon, o Ginoo. Magaampo ako, uban ng balagang Espiritu. Kaugalingon ko, akong ibutan sa imong magulat ako kanimo, o akong Diyos. Magulat ako kanimo, o akong Ginoo. Magpaabot ko sa imong pagbalik, kung kanusalanay sakit nga mabati. Ug sa imong gugma ako magasalig, ikaw lang akong tunahan, ikaw lang akong tunahan, Jesus. Higon ako sa akong pagtuon, o Ginoo. Magaampo ako, uban ng balagang Espiritu. Kaugalingon
nga mabati sa imong gugma ako magasali ikaw lang akong tanan pagpaabot ko sa imong pagbalik pagkalusay kasakit ka mabati sa imong gugma ako magasali ikaw lang akong tanan ikaw lang akong tanan Pastor Kim on air. Okay, sa gyapon result kabog ng Minaw. Salamat yan isang ilan James. Salamat kay Pastor sa mensahe. Gikan din ni Brother Jeter. Okay, so salamat kayo. Iyag yung gipost mga kaigsunan. Nabasahan na ninyo mga kaigsunan. Ako na rin basahon. Salamat ni Marie Jen Ricardel. Thank you for watching. Manamang kaigsun atong ipahinomdom ka na tong tanan. Ayaw pabuta nga maabot hapit na tamamatay o sa patamong sangpit o Ginoo. Ayaw pabuta nga maabot ang grabing kalisdanan, kapaitan, aksidente, nagkadaiya nga mga maabot sang kinabi o sa patamanuol o Ginoo, mga pinangga kay murag makaulaw na gyud kayo ng buhata. Managingon mga kaigsunan ko, nangalagad og wala, nagkinabuhing balaan o wala, naningkamot sa pagsunod Ginoo o wala, maka-experience kalisdanan apan pinasahi ang may pagsunod sa Ginoo. Mato dre sa Salmo 121:1 ngadto sa 8 man kay sumilantaw ako sa kabukiran og nangutana diin nagikan ang akong panabang. Ang akong panabang nagikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit og sa yuta, dili siya mutugot nga ikaw madakin-as o dili matulog ang imong tigpanalipod. Ang manalaban sa Israel dili gayod magduka o matulog. Ang Ginoo magbantay kanimo, ang Ginoo anaa sa imong kiliran aron pagpanalipod kanimo. Ang kainit sa adlaw dili makadaot kanimo, ingon man ang kada danag sa bulan panahon sa kagabion. Ang Ginoo manalipod kanimo gikan sa tanang kadautan, ampingan niya ang imong kinabuhi. Ang Ginoo magbantay kanimo bisag asa ka o bisan unsay imong buhaton gikan karon og hangtod sa kahangturan. Amen. Grabe kamayo ang saad sa Dios mga kaigsunan mo nang batunin ninyo ang Ginoo, kay kung naa kay Ginoo naa nimo kini. Ha? Muna mga kaigsunan huna-una pa kayo balansiha pagayo ang mga pagtudlo nato dinhi medyo sakit, murag gibulgar, murag ngala nalay kulang. Pero mga kaigsunan asa ka mabag-o sa hapoy-hapoy o sa istrikto. Munang kini nga mensahe para lamang kini sa mosunod og mutuman alang sa maminaw og anda mosunod sa kabubuton sa Ginoo mga pinangga. Kay dinhi wa tay tinguha aron ang kalag sa tawo madaot ang kinabuhi sa tawo madaot hinuon. Nagtinguha ta dinhi nga ang kalag sa tawo, ang lawas sa tawo mahimutang sa nindot nga pagkamahimutangan mga kaigsunan. Usay sakit sa dalunggan, sakit sa dughan, pero kaayuhan sa tibok natong kinabuhi. Kabantay kaigsuon og operahan ka. Masamad ang imuhang parte sa imong lawas, kanang tunok nga ibton sakit yun na. Patigin ang sakita, operahan ang mga kaigsunan sakit, pero maayo ka. Muna usahay ang pulong sa Ginoo nga moopera ka na to, sakit kayong pamalandungon, sakit kayong paminahon, muratag mainsulto, muratag kuan na gyud. Maglain na tong paminaw, pero paminawa sunda, di ba ikaw ra ang makabenepisyo. Napadayon mga kaigsunan ko sa pagsunod og pagpaminaw ini nga mao nga sibianan pulong sa Ginoo imong mabatian og madunggan. Magpabilin kitang matinud-ano magsunod diha sa Ginoo mga kaigsunan, ayaw huno nga ayaw unda nga ang buluhaton nga makalangit. Sa dili pa ko manamilit mga kaigsunan, maminaw na kita sa kaawit mga kaigsunan. Kay sunod ani ato na nga pagpanamilit mga pinangga.
sa labing halang. You are now listening with Pastor King. Nagpabiling bus sa pagbantay sa labing gamhana. Ang Diyos mao'y iyang manlalaban. Kikan suway sa ring katalagma o sa makamatay na balatian. Ilikay gayud kikaniili si bisan kinsa nga nagsalig niya. Kahit tabunan kaniya sa iyang mga pako, ug dili kagayon maunsa. Ug sa iyang pag-atiman ang iyang pagkamaunungon, manalipod ug magbantay kanimo. Diliw niya ikaw mahadlok sa katalagman sa kagabion o sa mga udyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhangpan. Mahimong mga bukan ang usa ka limo, diha man sa kiliran mo. Napulo ka libot kanino, apang dili ka gayud nang usa. Kahit tabunan kaniya sa iyang mga pako, o dili kagayon maunsa. Ubos sa iyang pag-atiman ang iyang pagkamaunungon, manalipod ug magbantay kanimo. Kahit tabunan kaniya sa iyang mga pako, o dili kagayon maunsa. Ubos sa iyang pag-atiman ang iyang pagkamaunungon, manalipod ug
Ang Dios manalipod og magbantay kanimo sumala sa iyang saad sa Salmo igsoon. Una nga grabe ka nindot kung naa kay Ginoo sa imong kinabuhi og imong ikinabuhi ang iyang mga saad. Imong ikinabuhi ang iyang sugo. Maning kamot igsoon aron kita makaangkon nini. May mga problema man, mga kalisod nga atong nahiaguman, si Kristo dili gyud mo biya mo talikod sa mga taong kanunay kaning kamot sa pagkinabuhi nga balaan matarong subay siyang kabubuton. May buntag, may utong, may hapon, may gabi niya ni Sister Lot nga naglantaw ka na to ni Brother Flores Lowens. Blessed Thursday morning, Pastor Kim, you're watching and listening from Montalban, Rodriguez, Rizal, Manila. Kaninyong tanan nga naglantaw sama sa mga wapa kabalo. Wa man ko'y kurente diri sa amo mga kaigsunan nang walay hayag diri sa kuan. Sa studio murag na pagkangit-ngit, mura ba og malagya horror. Kariran danag sa computers mga pinangga ang midanag nato karon. Okay, salamat kayo sa tanang gasunod og naminaw. Naglantaw kanato ining oras ug takna sa kabuntagon. Sa tanan nga walay hunog, walay unda nga nagasuporta sa mga pag-ampo, bisan asang dapita taigsoon, pwede na tong himuan sa mga bulaton nga makalangit, basta kining itugot lang sa kahitasan. Okay, so mga kaigsoon ko, mga pinangga dinhin na lang kukutob. Wato kita sa mga pag-ampo, mga kaigsunan. Kuyog ta sa mga pag-ampo ining oras ug takna sa kabuntagon. Amahan na mo nga langit nun, salamat Lord sa imong nga kayo gugma, salamat sa mga naminaw, salamat sa matag usa nga ikaw naghatag og kaligon kadasig. Salamat sa imong mga pulong Lord, bisan unsa, bisan asa kami unsay among buhaton naa ka magakuyog kanamo. Salamat Lord sa kayo gugma, salamat Lord sa walay hunog, walay undang nimo nga pagpaabot sa imong nga mensahe. Salamat Amahan sa mga naminaw naglantaw ang ilang kinabuhi mahimo nga giniyahan sa imuha nga mga pulong. Lord, bisan asa kami mo adto, nagtuog nagsalag kami nga naa ka nga kuyog kauban namo. Thank you Father God. Kining tanan akong ginatugyan, pinagi si mga anak na mao si Jesus Kristo luluwas kitang tanan nga nagsabay magaingon. Amen og amen. Daghang salamat mga kaigsoon ko. Thank you for watching. Sa sunod na sab nga gayon sa ato nga panag-uban dinhi sa ato nga live.